hapit na nga matapos ang termino ni Governor Bambi Mano apan wala kapugni ang pagbuhos sa proyekto sa Misamisnon kung hisgutan ang infrastruktura sukad kini nga mipungko isip gobernador sulod sa siyam ka tuig. Usa sa gihingusgan ni Governor Bambi Mano mao ang pagtukod og mga sports facilities sa nagkadaiyang lungsod sa probinsya alang sa mga atletang Misamisnon na buot pang ma-improve og mulambo sa ilang natad sa sports. Pinaagi ni ining mga pasilidad mahimong makapahigayon sa ilang training ug practice ang mga atleta ug mga nangandoy nga makahatag og dungog sa probinsya. Ang rubberized track and field oval with stage and bleachers nga gitukod sa Balingasag Central School sa lungsod sa Balingasag ang usa sa mga gihingusgan ni Governor Bambi alang sa mga atletang Misamisnon. Kini adunay kinatibuk ang kantidad nga 98,995,522 pesos and 38 centavos o gisugdan ang konstruksyon niini niadtong Marso 24, 2022 ug lauman nga mahuman sa Agosto 21, 2022. Sa bag-uhay lang nga update niadtong Mayo 12, 2022, anaa na sa 10% ang nasangpit nga proyekto ug ongoing ug padayon kini nga gitukod. Ang maong proyekto gipasigdahan sa Provincial Engineering Office ubos sa supervisyon nila Resident Engineer Michelle Castino ug Project Inspectors Angeline Tumanda ug Ronald Pahilan. Ang konstruksyon sa Rubberized Track and Field Oval usa ka programa sa Local School Board sa Misamisnon pinaagi sa Special Education Fund na tumong ang pagpahingusog dili lamang ang mentaling aspeto sa mga magtutunga sa lalawigan apan lakip na ang ilang pisikal nga aspeto pinaagi sa sports. Ang nasangpit nga pasilidad maghatag og kahigayunan ug paglaom sa mga kabatan-unan nga mulambigit sa sports aron ilang matagamtaman ang maayong kahimsog sa panglawas ug usab makahatag og garbo ug dungog sa ilang gigikanan kung sila magmalampuson sa natad sa sports. Ako si Danny Vertadazo of Shama Jr. alang sa Miss Or Balita.